Ha? Ah. Imas. Kanyaw pang thumbnail. Ya, pagod mo kampay mo. Gadun na eh. Yes. Gano'n eh. Ang dami guys. Grabe ah. Buat itu aja kan main. Bisa ako, basta mo gusto na tambal mo. Susuro ka tatadang pa lang mag. Ang dami din pumuputi na. Lam, marag tampang thumbnail. Minanga, minanga. Dami na. Yo. Sauce! Nay? Nay! Tama na. Tama na. Tama na. Kaya gusto pa na lang ito eh. Lakong kayo nga taman. Amin doa pegas ta. Native tilapia. Gusto. Yung mga hindi kayo manglaut kayo na. Pag kinyata ng bigat kayo, sa mga rin doon. Datang bigat ay non bigat kami. Wala kang bigat namin siya. Aku tua banget sih. Aku ngapain nu nasimpasi kau. Sampai. Ganto kadami tilapia dito. Native tilapia. Pagkatuwa ko ma. Sa pwede yung pati nagkimay sa layo. Talay. Amo, bibigyan ng talo. Hindi? Ang dami niyan guys. Apat na sa ako. Yan mo. Sus! Ha? Ah. Imasin. Sus! Grabe guys. Oh. Isang sakaw lang to guys. Dami na. Oh, sus. Kakalagbado tata. Eh, nagayang pa doon ah. Nagastya ba? Kasama mo lang sa runon, no? Pangting nga. Merenda, merenda. Sini. Skyflex. Next, balot. Ha? Natam nang ito mo? Saray. Ano pang tunga? Meron yung bagong mga Oh, pagkamera to. Oh. Pangting nga. bilang. Woohoo!
Ganda na. 14. Ah, 15. Guys, Tani mong gawin sila. Empot, mati-abitan na lumunan. Nalumot kan dito. la. Oh, labsam. Repair na ron. Yan? Nyantay. Mahal kami yung pwede pulutan. Kung talaga ng kutay, timaking, naputa. Konti lang ako kung ano. Sikan toglukan kanya kung lang po, sumayad, nadagsunan no. Sayang may bato. Gada bato-bataw. Yan tang kulong. Bagay ito barako. Gada ni. Halo. Ang dami. Bali mo. Taksil niya. Gadayo pa at pagkakanta sila kamay. Kaninahan, laglag. Ginuunagit ti gago. Kaya wako. Gigong ka na ni. Ang ganda. Bukay ah. Apa yang menjadikan Kampa. Kampaya kasi kan. sunat. Pagdaya. Tyson. Ayan. Dead cell. Pantat. Igat lawin. Igat. Pantat. Bulag ato. Pantat. Bitla. Pantat. Bitla. Pantat. Igat dito niya. Dito ba? Giblag-lag ka mo. Puyong lemar. Bagyo ka nga talaga. Rawan asawa ka, uno gusto yan, panagbiyagan. Kahit wala akong asawa, Brad. Basta ganyan ang ulam, araw-araw. Ito alay mo dati. Eh, karga mata ni pagpuan na eh.
Waduh ngamin aja, baru bola orang mabik kalang. Demo. Sila masih dati away na eh. Bakal mo. Baru Dom. Tikuya kanya mo. Kailan na eh. pangtingan sa mula dahil. Puto ito lang. Baga-baga may kamarsibo sa mandita. Yan siya yung kahit wala na daw si Kakay. Kanin pa lang ulam na. Hey. Gabi mo niya. Hey. Daraagan nga. Nya, Tripilya. Tinuguan. nya kada Victorin niya. Aglangat ka pa nga mga nang ka. Karawi go. Victor Nugtoy. Francis. Francis. Ay talaga bati sa kasirulan na eh. Kaslada na bisin nanti manual daw dato eh. Napawag siya na kamay. Nakababati nagsamot tayo. Yung bisita kanya yaw. Kamalas ito lang po na eh. Nay. Wah. Naglimbang dun ako. Yan naghulay. Nay, dati na eh. Nay, lo batay. Lumarlay. Ano ko pa? Mag-open na kan. Ako pala tayo tayo. Naka... Kita mo trito eh. Empe. Bilog. Samos sa dagat. Ang tuwata ko, madilipan. Kapada dito ginom nga palta ni. Nagmait kaldudan. Victoroy. Naglingit na pa yan ama. Punasan ta bibig mo. Tagalog ka ah. Tagalog. Ilocano to. Law dito eh. Dugme na gay. Tanang mo. Sika. Kulo. Tanang si Itamnay. Kita na kan Christine ko. Christine. Yung may vision doktoran. Ang tatay pa lang. Ito yung dok ni. Sika dok. Tanang. Oh. Karawigaw na talaga. Damdama ka sa natin na pilitan. Kamu ya kenyataan ipipanta mutat pelubong dati kita ko Jai. kan. Kajay. Kalupti jang. Niya ka tinikat. Nano. Ne kita. Dilipat ako. Tatalang lang mo. Kasi laga mo lahat ko. Ngayon dalang iding na. Matikak kang kapayain. Ate tayo so. Lablab ba ka kapeng dyan lasunan? Ne. Balikat tinubuan. Sa mestizo. Pardon. Po. Si kamu laika. Tawanin, goodbye. Ne. Mangalak man ay. Mana? Laika kung punano, lalaw sa Sa balim saw na dato. Ang mabaling pang tayo ba ka? Laman ko ko tani. Kurang ko tani. Di na api ka dito ng urungon niya. Kamuya di na talaga sigod sa niya po. Mabartot ka. Sila usay. Nagsipsup ka lagi pala ka diyan. Katawa Martin. Por. Nya dato pars puni uno. Second to the last sign. Ada jeditor puni ni apa ada yung amin niyo. Ikay ko ida. Badi may video. Lagi pagpag na. Pagpag na. Ipagpag na kinin dato iti pambato ng laok. Chus. Naka-video ka na Chong. Mismo ka oh. Hey. Ne, tanda ni may busay. Mano
3 minutes Pag and 40 seconds lang. Sa ngayaw na eh. Sa apaw. Hey! Mga naklata. Nay, Nagsisina tayo ito eh. si Kamal, tananga, masultong tasiin na. Matik ka kang. Nag-chat ako ng sultunan. Yan,